guys, padala mi sa airport. Ay mo ato ko na mi Gloria. Sana all na mi gwapa nga driver. To si Anoy, Anoy. Where are you going? Asa ka pa yung Anoy? Tampoy ang mong kauban sa luyo. Asa ko no kanay? Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome to my guys. For in fairness. Hi guys, welcome Nindot to siya. my vlog. Nindot ang kuana. Nindot ang. Mura di sa ito ka sa nang nasod na. Yung sudanan ba? Ayang padung no? Nindot. Ay, nindot siya. Luag kita naon. Grabe po kayo nagpila ka kanang na kilometro po ng ilahang area no? Grabe. Ako kayo. Coming na nami sa airport entrance Bohol, Panglao. Bohol, Panglao Airport. Diday me. Mag-pick up. Magkwapra. Okay. Naman. Yes, magmasta. Sabi oras na. Alas 8 napit. Diday me. Yes, coming. Hala. Ano ba kasi yan? Murag mo park pa ta. Mapark pa kita. Pero na ninidunggo na. Tama ka sana ka na. Oh, siguro na. Mo na. Parang pa niyang tawag. Adi, Wapa. ako naman naganda pining park ta rin. Usually bawal mo naman park yun eh. Di na siguro. Mo na siguro ni abot, no? Kasi, bawal ka mag-park ani. Wapo ka number pa niya. Wala. Chat Chat. ka kakaan. Chat Imong ra. Messenger. Wag pa man po siya mag-online. All kinds of batteries and battery-operated gadgets are only allowed when they carry and are not allowed to be included in the chip-in Ay, gahulat me. maintenance in your farm is to make sure to include those mentioned items in their hand. Hi guys, mga ang pagman ko na guwapa nga si Rochelle. Ha? Nakalay ka kahuyan pa. Ay, maayo. Di pa magtuyo ka nito, di pa crowded. Oo. Di pa crowded ang baran. Tapos mga guwapa. Ang sa may imuhang cancel, kapoy ang biyahe. Kapoy. Pila ka oras. Jet lag ang naitabo. Kay Dubai to Manila, 2 hours ba? Dubai to Manila, 9 hours. Pagluwi kay kang tulog. Kontra ka. At least naka-edit. Ha? Ito. Dili. Buot lagi, uy. Ang buot na lang. May pag... Kapoy niya. Ikaw na nato, ne? Ikaw, ayaw kay basig. Dito naman na isa kay unsa araw kay magbukat man siya og siya may morsa. Ayaw na nako ha. Kaya, kaon lang na ako ni O Tik. kana lagi mo ha. Malaki ning. Ang kauban lagi hang iuban kay was papa. Lami na sila na nagkuan. Ha? Lami na sila na rabbit. Ay mo nang bot mo dapat eh. Tan bot mo. Papa kay mo. Ito na kay kagagana. Apin-apin juga ay naamit-amit. Asa kwaon eh? Adi na mo. Ala si Daniela. Ayun, ipupasa ko tayo. Murang tayo artista.